Hapit na alas 12, bilar napod ko o kada adlaw naman kong mabilar tungod sa akong problema, tungod sa akong sakit nga severe mental depression. Dugay jud ko makatulog, no, muni akong kinabuhi karon tungod sa akong problema nga akong giantos nga nahitabo niadtong nagsugod kini niadtong Mayo 2024. Sakit kayo ang maong problema o bugat kayo kini kanako nga mas labaw pa sa pagawala sa akong mga ginikanan, labi na sa pagawala sa akong inahan. O nasayod ko no nga tibuok kinabuhi ko kining antuson kining akong problema nga kapakyasan sa gugma. Lifetime ko gini nga dalhon hangtod sa akong lubnganan kining akong problema nga giantos karon nga sobra ka sakit, sobra ka bugat kaayo.